back to our channel! Okay, kung bago pa mo sa mong channel, don't forget to subscribe and hit the notification bell para ma-update mo sa mga bago video! Yay! Mga kaupaw, tayo bisita, usa ka celebrity sa television, sa drama, entablado, sa talataran. Please welcome Isyot Dayono Junior! Yeah! Kaupaw, so pasing pohon-pohon apil na ko nila niya. Lingaw-lingaw ta kay dagan pampakuila tong buhaton. Okay. Shout out! Okay, shout out mga kaupaw! Shout out! Hi! Shout out ko ni Ate GT sa tanang Maranan Family, Doc L.A. Ate Rose, hi! Og sa Generica Brands, Efraluta Brands, Danau City, akong Miga, Lorian, and sa City Hall. Ay, tanang danawanon, hi! Basig na inalimtan, hi na lang ninyo tanan! Okay, shout out! Ay, shout out ko sa mga giutangan ako, makabayan na ko ron. Shout out! Shout out ko diha sa Australia si Michelle Abilgas, Dindo Abilgas, o kay April, akong mga pag-umangkon. Oh, palayan na ini mga kaupaw! Shout out! Oy, shout out ko des buwan. Shout out! Ako di Amerika na sa Jima Kabilan Caballero o sa Japan. Ano ko Japan oy? Alim Solano o sa tanang taga Saudi Arabia ni singan Johnny Noynay Alin. Okay, Primo. Kasada. Shout out! Hi! Shout out ko sa Tibuklina, Minglaniliano, og sa Iligan City. Thank you! Shout out! Shout out ko sa tanan taga Tuburan, sa Butoy Family o sa Yoa Family o sa Lapu-Lapu, Basak, Peligro Family, Nubicio Family, Baha Family. Oh, shout out! Mga family! Shout ko sa akong mamagpapa sa Tuburan og tanan akong maigsoon. Shout out! Oh, shout out pa rin ni Mikey Liria sa California pa rin. Okay, shout out! Shout out ko sa Gadumanhog, sa akong mama. Okay, shout out nun ay among writer, director, mga igala, no? Ato rin lang pasagdaan kay siya. Gitsagit maling ako Ako really shout in Shout in sa mga nananaw o magpasalamat to mis nako sa mga gilangkuban sa mga kauban o sa ilang mga tumatanaw. Daghang salamat, mabuhi Mabuhi sa COVID! Shout out! Oy, shout out ko sa mga na positive sa mga. Okay, shout out! Shout out Mr. Alan Perolino, hi! I love you, Lance! Okay, shout out sa tayo kuno sa diha tanan diha sa Tisa, Labamon og sa ako ang honey, wana day sa tanan. Ako mga anak, I love you all. At ang ating mga igala, ang part 5 sa Wadama! Naglibog sila! Gangan naman unta. Dali, isod lang sa dali. Unyara kay na ako istorya nimo. Unsa man na ba? So man ni akong nabatian oy. Uy, wa kay baw og unsay mga istorya diri sa atua? Uy, namiga, wag koy ko ano unsa nang istorya diri sa tuwa. Kay unsa man di ay? Sus, nagkatawa lang jud ko anang balita aday. Kay unsa ba ning istorya nga love team ko nomos noy Guryo? Na ako ba yan, mahimuot ko nga maglagot jud ko anang akong higala nga inanaon pud. Uy, kay nakaibaw baya jud ko nimo nga di ka inana. Unsa man taw na ilang balita? Uy, pataka naman na sila, uy. Uy, pasagdahin na sila dai uy. So, unsa may makuha na to anak nila, uy. Pataka na lang gina sila gyud. Ay nagpanumbalinga ay pasagdiin na sila. Ako mura ra ko wa diri nga dugod taon. Sos, bahala sila kay Ber. Mulang ako, di jud ko mutuo ana. Siguro tungod tingali kay daghang kay kag racket, nangahinti pa ka. Unya, napadyo kay daghang invitasyon. Nya si Guryo pod magduol-duol nimo. O sigurong lain na ilang huna-huna. Ila mo biya ng istorya day face. Isa kay nag istorya ana. O lagi, kay unsaon manggod na manggoy nakakita dinyo. Na kuan ko mo siguro magkuhit-kuhit, maghapak-hapak. Hara ka na ra?
Ka dirty minded, gid aning mga people sa world baya ay. Pero day, ayaw kumpiyansa, basig mo react ang asawa, ana. May kanira bang istorya nga baka, ug balik-balikon, ya daghang musali, o daghang mukuan. Mo dakop, awa na, mura na sa tinuod. Mao sa bitaw sa. Pero da ang ako nang Fino, naning kamo tragi kog tinarong ay pamugas ding ako. Ay di ko magbiga-biga. Ay da. Oroy. Mao lagi. Pero unsao man yung radyo baktas piti dili mo abot. Layo ra bakit paniguryo nya abot dayon diri. Ha, iba baya ka high-tech na baya ron. Usara ka tik, share dayon. Aw, viral dayon. Ang sikat-sikat biya sad ta. Da ha? Mao sad noon. Isa man ka. Pero ay nalang nagpanumbalinga oy. Ay nalang nagtagda ng mga istoryaha. Susti sa ko magtagad-tagad na di ta ka kwarta ana ay tana. Mao lagi. Mangwarta ta. Salamat kay sa pagbalita ha. Oh, pero katong akong kuan ha. Order ni mo. Oh, oy na aoy bisira daw yung sila yung ngawat. Sige sige. Akong step in diha nga. Asi bye-bye. Bandita yan ang tubo la. Sige, sunod-sunod na to. Oo. Litsi na to. Kawan. Sige, angay. Wala rin yung nag-iapas. Kung ngay alarma, di yun makasulbad. Kung sa kaysa sa barangay ano, ang gidawat niyan, gidawat ni sila. Ano nila? Anong mau ni kuha? Yung tanura ni. Tagat ang tanas pisikal. Sus, pagka. Ngano ka ni silang gidawat na sila? Tabi sa pagtinauan ay. Terus batan kanahan ay hambog rin kayo ni tawanan ni. Saan? Ay, sa siga ram na sa mata, gamay ng tawa na. Gara man kay God. Gapuko ka. Duwa ko ta ka buok. Kaya ra kay na eh. Sapo ka ng tawa na. Bida. Ay, gikan ko ilang istorya, nagpalo ko sa mga panapton. Ano di ay? Tuya ni mo. Kugihan man ta ka. Ang bana gihanggaw. Eh ngano man nakaingon ka nga akong bana hanggaw. Kabuutan na akong bana. Buutan matug. Kawabe kay buutan ni mo. Pagbatas sige mga katog. Ang sabot pasabot nimo ana. Naam ta kay dungan. Magpabungol-bungol man ka. Nakay mata. Magpabuta-buta sad ka. Ang sabi ko sa buta ng nakana si Diana singer o siguryo. Kana magkapak-kapak sila, maghamag. Ang sabi ko sa buta na nga inyo ko na siguryo. Dili nga kasatop. Kay bisin kasi mong panahi. Panitinaw. Di ba na ni makita nga doon na binuang imo bana. Ko'y panahon ana eh. Pagpaniid lang sa iyat, busy kay ko sa akong pagpanahi. Sige ha. Ano mo? Kung di ka mo tuon ako, basta kay mao ako saksihan nga
Sa pag-adto na ko silang Diana, nakita gid ako silang duwas guryo nga labing kayo, dindot kay ilang padang istorya. Kanay mong bana ba? Mao gid na kaingon, hapit na timi magkadayon ni Diana. Apan wa siya kabubutkon. Way wow. Mo na kaingon. Nga sa usal ka pagpamilok. Nuwa nga akong gana. Kanang imong bana mao gid na kaingon. Anibol. Way problema na ako. Basta epektibo lang na ako ipabuhat ninyo. Bahing kwarta, okay. Wala akong giingon ni mo, engineer. Ay, nagkahimangunan na imong gasto, good. Wa ko na balaka na. Wala na problema, engineer. Gambay na kayo ng pangayo, engineer, oy. Swerte na kita na engineer, o matiman ta na engineer. Mau ba? Sus, kapuya na baka adto na mo itong lagukara, engineer, eh. Sige lang. Kay, nanggam ka na mo. Huwag isa pa yan. Di may kapuyo na lang, basta ikaw. Kay, tunay ko ka. Na mo, iksapayan na mo kakapoy, engineer. Ang importante, matabangan ng kana mo. Anha na gini mo matuman ang imong ipangandoy. Bravo, bravo. Wa yung ko na sa'yo pagpili ninyo duha. Natural. Sali kay may anan niya. Believe kay may anan niya, engineer. Unsa man? Kuwangan pa ni? Ha? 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 Hmm? Kuwangan pa ni kay mag-withdraw pa ko. Ikaw, good? Si kuwangan pa na. Ay lang mo kaikog. Kay dili pa ni makatiti na ako kay napay laghan ako mga project. Kung sa'yo dugaya na to, ato na ta. Sam ko, yung mura mo kagigutom. Abdik-abdik niya. Sus, pagdalita kay layo-layo para pa itong ila ha. Sus, unsa mo kayo mura magliba, uy. Ina. Umay, mga on sa tabibil. Tawa biya ninyo oy. Ingon mo magdali ta. Unya gipanggutom pa dai mo. Ni anhila mo diri wa mo kaon. Adto mo dito ilang lusi oh. Kaon mo dito. Kay balbakwa nga kuan dito, humba dito. Adto mo dito pangaon para masudlan na inyong tiyan. Kawa ba'y pulos ninyo eh. Ikaw ba? Napaka-uwaw mo lang ko eh. Napugos lang sa engineer noon. Engineer, ako di ay. Unsa man ninyo ha? Tabang nako og tabag doot. Ay, unsa mo engineer oy. Nakumayla ka lang di mo kurtaho eh. Sus, ang bigat project. Pagka mal ko ni. Pagka ni ka nagsunggo naman sa ni oh. Kanay mo ha oh. Siyaga nagmayo imong tiyan. Pagtagbaw maayo. Kun ibra engineer eh. Hal. Dako na na imong tiyan ya pupunan pag yun mo lakaw na mo dito pag Lakaw di ka tanan. Hindi agin ninyo. Lakaw na kay maghuwat ko. Iyo no sus. Parigot. Kanan yung alibay oy lakaw na si papa. Dagko lang mga tiyan magbusyad lang mag-exercise pa mga buanga mo. Oy! Udak on! Hindi ba ito? Taro ko ni mo! Wa! Unsa ka? Lay, pinapuya! Unsa ka ni mo Ikaw, gibuhat ba? hindi lang giingon nga, way, forever! Ha? Sabi ka, kapisit na mo gibuhat eh, oy! Basta po, Unsa ka? ikaw na to, nagdala ko isit! Kakaputot ka lang! Ya, dako di ka gusto itong singir! Sus, may na akong pagtahi-tahi dire! Unya nga akong bana di ay, lahi sa digitahi! Pataka ba lang ka? Puslan pataka! Tinuod man na! Puslan mga dako atong tingog, ato ni humanon! Ay, natay! Natik ang dako! Ay, mabalatos, oy! Kita na, maglago, tulog ka na! Kita na! Ano mo? Puslan man nga gusto kang magbungkago na to itong pamilya! Pagod! Ikaw, wala pa ka makontento sa kuha? Nangita pa kaglaing liki! Ha? Wala, ginawa! Ha? Unsa man ka? Ay, magbilastos ka din ang tinood! Gusto ka Oy, magpagpinastos na? nakadungo ko na storya! Pero wako mo ng baling! Dili! Wala sa Ayaw ibigisa! ko kinana! Kasi wag ka nagtinarong ko ni mo! Wako magbinuha! Ay! Unsa naman na, oy? Unsa kalinaw ni balayaw niya ka nagsaba-saba. Gubat naman eh, naunsa man taon mo, oy? Nay! Kanay mo ang mahanay! Nangisag lain! Naunsa biya taon ka na, doon na ka ebidensya na eh? Kanay lain si tatay? Wala! Ambot ni mo! Ambot ni mo! Ambot ni mo! Sama na!
Sabaw ka diha! Nagikan ka nga mawa ka. Ayaw. Sabaw ba ka nga mo? Ikaw ba? Ayaw lagi. Kakabutot ka lang buangak ka! Ay na. So sige. Ano man ipangita ni mo kalasingan nga batanon? Ha? Nay, wala kita ebidensya, nay. Batanon? What evidence? Sige, pakuan mo dito! Ma, ano ba mga istorya nga itong ganin mo? Ayaw to da, yun kiwatay ka matuuran doon. Kamatuoran ba ay? Daghang tabi ako nadunggan. Ang kanang imong amahan. Samtang nag-drive, lain sa gidrivean ko mauli. So, saan mo ka mo eh? Kanang balita, dugay na na. Duwa ko, baliwala na ako. Kay, wakong magbuhat sa ingon. Di natin noon. Buang, Ayaw pagtutuan na, gud watay ebidensya. O sa, kinsa mo kay istorya na, gud ganong nidako na isyu ha? pagkakong kikanda ko. Doon ay nagsultin ako. Kinsa man? Si Bobby. Ha? Siya? Oh, siya mismo nakakita. Morning nani ni. Sakit siya sa kundugan. Ilom gud ma. Tay, unsa ka lang ako'y paminawa ko nun ninyo, be? Ha, ako'y paminawa. Linaw ni nga itong pamilya. Pwede mo na ito ni istoryahon, di ba? Kalma lang mo. Relax. Istoryahon na ito ni. Siya rin nagsulti yan eh. Ang mong dako. Gidala ko puti tawa na. Tantado tawa na. Katawa siya ko mo. Tay, ayaw na ko ito ginanatay. Kinabul ka naman ka. Ilom na gud ma. Dili pa tungo di Bobby. Di ko maipaw. Ya. Tawa ka to. Ano tayo magawa ka eh? Kini ko tawa na. Muy kidas larot. Hindi ko tawa na. Ahiyo na kung papanin mo na silay kahimong. Si Smith. Tay, ayaw na gud tay. Noon sa mga tay. Ay, bawa bitaw ka tay. Giningawa kong kati. Unsa na lang. Mabalda nga ako pagpaningawa niya. Gusto ba na ako magkaapo na mo? Ha? Ay na ka po apo. May apo. Hindi ko gusto makumpare pa tutuwa na. May kidas larot. Takang tabi. May makaungkan sa pamilya. Simbal. Ay, sa... Hindi kita makisilabot, ane. Sa dili kita makisilabot. Kung dili malagyan kita makisilabot, ako'y mabiya diri. Uy, video mo din. Iya din sulod niya, ha? Ay nakalaw nun. Hindi sulod ko. Siya nisultin ako. Morning nani ni. Sakit kayo sa kundugan. Sakit kayo sa kundugan. Ilong, good ma. Tay, kung siya ka ng punto, ako'y paminawa ko nun ninyo, be. Ha, ako'y paminawa. Linaw niya itong pamilya. Pwede mo lang ito ni istoryahon, di ba? Kalma lang mo. Relax. Istoryahon na ito ni. Kat, Re. Oh, morning. Siya mismo Siya nakakita. mismo nakakita. Nabis ako. Siya mismo nakakita. Morning nani ni. Sakit kayo kundugan. Action! Oh, siya. Morning na nani. Siya. Oh, Kat, oh, hura kang mabantiyan niya. Pungi pre, ha? So, sir. Pagtutuan na, kung wala ebidensya. Kinsa mo kay istoryahan na, kung ganong kita ko na isyu, ha? kakong kikanda ko. Doon ay nagsultin ako. Kinsa man? Si Bobby. Kat, sakol. Bobby sakot. Isa. Sos! Isa magkamawi? Kanang balita. Okay na na. Duwa ko, baliwala na ako. Ay, wakong magbuhat sa ingon. Di natin noon. Sa imong kabuang. Mas! Kat. Ato eh. Mais. Mais. Ano ba mga istorya nga itong ganin mo? Ayaw to, dahil nagkamatay ka mo tuuran ko. Pagmatuuran mo, daghang tabi ako na duga. Ika nang imong amahan. Samtang nag-drive, lain sa gidrivean ko mauli. Sos! Bro! Hey, ma'am. Engineer. Naimunta, engineer. Ang inyong pagdini, sila. Agis lang, kuto sa kanya. Basahin lang ang sasakay. Speedo niya ta. Pug nilang siya niya, kung sa iyang kono niya, kay mga
Padagal sa pugong. Dili ha. Eh. Go. Go! Wait, kureme! Kapisit na rin yung buwan niya, oy! Ikaw ang kalagwisin! Kat, o dari ali. Ako ba na doon na sa kita ito? Ikaw ka nako wala pagkano. Nasusunod mo ako ka! Ito binasos. Pagkota. Up. Ko na. Action labay. Oh, na naman pang stop. Bay. Ikaw may dags visit ani man ako. Putok ka lang. Dahil ako kay gusto atong tingil. Ay, mo ko tay pahil. Ya ko mana sa dahil sino di kita hit ito. Ikaw ka nako. Engineer. Pagkuno yung di sino. Engineer. Pag kinasusi mo ta. Engineer. Ay, wow ka. Tapos lang ni ani ni. Ako sa puson. Sampai ka sa bungkak ng pamilya. Tama ka! Dili nga sa gaya. Katin. Iba bakante. Okay, go. Patay ka mo lang ka! O siya, pataka! Kat, go, dre. Hinatay! Oh, Ay, plain na lagyan eh. Okay. Pakita ganun doon. Oh, pakita ka na idol na to. Lalamig kay Glitch. Nindot kay cute ya. Okay, smile. This is good. My friend. Iba kita. Review kita di kada review. Pero magmasa So, ba? Magsak ba? Asa mo ka magkuan kayo dito? mura mag-witch, boy. Kanam ko sa aso. Okay. Smile. Last. Jump shot. Okay. Ay! Okay. Smile. Ay, video.